Tinuod ba nga mga pari lang ang gitagaan og authority aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo? Ang tubag, yes. Sa unang panahon, mabasa nimo da sa Malakias 2 bersikulo 7 na sila unta ang gitagaag authority. Pero diya sa Malakias 2 bersikulo 8 mibiya sila sa kamatuoran ug nagtudlo na hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Mao nang mabasa na nimo diha sa New Testament sa Efeso 4:11 nga mga pastor na ang gitagaagasa sa Ginoo aron pagsangyaw sa iyang pulong. But bisag dili ka pastor, kung willing ka magpagamit sa Ginoo aron pagsangyaw sa iyang pulong sa kamatuoran, why not gamiton ka sa Ginoo? Wala na pili ang Ginoo basta willing lang ka magpagamit. Kay mabasa nimo diha sa Buhat 2 bersikulo 17 nga sa katapusang panahon ibuubo sa Ginoo ang iyang espiritu sa tanang katawhan sa mga babae ug lalaki aron magsulti sa iyang pulong. So kung abot na nga panahon nagwali na kasi ang pulong, deserve nimo kadawat kag balaang espiritu. Basta ang imong giwali ang pulong ra gyud sa Ginoo nga base lang gyud sa balaang kasulatan nga wala kay gidugang ug wala gipuno. Deserve gyud ka nga mahimong usa ka magwawali sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang salamat and God bless. Lisod kay ning manudlo ta, nya nga atong panudlo dagdag bawas sa iyahang literatura, sa iyang esensya ug sa iyahang gitawag og kasaysayan. Ngano man kay kung naanay dagdag na apunay bawas, so ang mahitabuan na mga sir ug mga ma'am, di kita makakabot sa ato ang objektiba, sa ato ang tumong og tinguha nga makaplagan ang kamatuoran. Mao po ni kining atong amigo karon nga nagpasakop sa sektang gitukod lang og tao. Yung pa niya tawag in dapat magtudlo ka katulang nakasulat lamang sa Biblia. Wala man na sa Biblia. Kanang gipangunahon na ninyo, wala na sa Biblia. Wala sa Biblia in the sense nga never na gitudlo sa mga apostol. Kaya ang gitudlo sa mga apostol, itudlo ang pulong sa Dios pinaagi sa pulong o pinaagi pud sa sulat. Di ba? Kanang 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. So, wa ningon ang balang kasulatan nga Bible alone lang. No, sir, no, ma'am. Dili na mo ay pagtulunan ang gitudlo sa mga apostol. And ingon pa sa mga apostol, particularly Saint Paul, bisan gani kami o sa kaanghel magtudlo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. So, kaya wa man nagtudlo ang mga apostol ana, ang gitudlo sa mga apostol, scripture and tradition man, so buti pasabot, kining pagtulunan aning moong atong amigo, itong luhonon diba? Kani man mo gitudlo sa gitawag og mga apostol. Second, ingon pa niya, di siya supak nga ang gisugo sa Dios kaniadto sa pagwali mahitungod sa maayong balita mga pari. I-quote niya ang Malakay chapter 2 verse 7, which is true. Tinuod na. O niya kanang Malakay chapter 2 verse 7 manggod, mao manggod na ang function, general function sa mga pari, which is kaniadto wala gituman sa gitawag og mga pari nga maoy una nga tawag ining midawat sa sugo sa Ginoong Dios nga magtudlo mahitungod sa iyang kaalam, magtudlo mahitungod sa iyang kahibalo. Mo nang kada sa Malakay chapter 2 verse 8 gisaway sa Dios. Pero it does not mean nga nawala ng pagkapari. Nga naman kay si Kristo apostol ug pangulong pari sa pagtuo. Hebrews chapter 3 verse 1, and nagtukod sa gingharian sa mga pari. Revelation chapter 1 verse 6. So bisan sa pag-abot na Ginoong Kristo sa pagtukod niya sa iyang iglesia, gitukod niya ang iyang iglesia gingharian sa mga pari, dili gingharian sa mga pastoy. Balikan nato itong Malakay chapter 2 verse 7 to 8. Dito ang problema ng mga tawhan na magud pagbubasa manggod dito lang kutob sa ilang gusto. Kitang mga Katoliko manggod basa manggod ta ang atong ginatan-aw sa kinatibukan. So gibasa lang niya ang Malakay chapter 2 verse 7 to 8. Wa niya gidayon dito sa Malakay chapter 3 verse 3, which is continuation sa subject nga gisgutan sa Malakay chapter 2 verse 7 to 8. Og ang giingon sa Malakay chapter 2 verse chapter 3 verse 3 nga muanhi ang Ginoo aron sa paghinlo sa iyang gitawag og mga pari. Dapat ila nang gibasa. Pero matingalat ang anong dili man nila tawag ining basahon, hadlok sila nga masakpan ang ilahang gitawag og bot-bot ang ilahang bakak. Niya actually hanap-hanap ako mata pero sige lang. So nagingon din muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata, hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Pauliman ka. So tinuod na nga na ang mga badlungon nga mga pari. Pero muanhi siya aron paghinlo sa iyang mga pari. Wala giingon nga hinluan ang mga pastoy. Pero ngano na naman lagi mabasa lagi sa Ephesians chapter 4 verse 11 nga pastor. Actually, ang tinuod nga pastor pari. Kasi si Kristo pastor man to at the same time pari. Di ba? St. John chapter 10, si Kristo pangulong pastor. Nya pagkahuman at the same time ingon pang St. Paul, pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. So,
Bot pasabot kung na ay magpastor-pastor niya, dili ganin na pare, pastoy na. Piki na. Oh. So kanang gingon sa Ephesians chapter 4 verse 10, refer na sa mga pari nga nagdumala, sa mga pari nga magbalante nga sumala pang Saint Paul ni Saint Luke, Acts chapter 20 verse 28, mga obispo. Di ba dili nang pastor na silang unahuna nga kanang maglatagaw nga bitit-bitit Biblia. No, di na mao. Piki na, piki. And ingon pa niya nga sa karon di bisan pag dili pare basta gipili ka sa Ginoong Dios. Usa man ka pagpili. Sumala sa kasaysayan sa Kristiyanidad, unsa ang ka pagpili? Kana ra bang magunahuna or kana ra bang magbasa-basa kanya muhukom din kasi mong kagulingon nga gipili na kas Ginoo? Damgon niyo na. Resulta na sa napas mo ninyong pangunahuna og panabot. Dili na may gisulti sa balang kasulatan. Mahitabo ang pagpili pinaagi sa pagtawag. Mabitaw ang mga apostol, gipili sila, gitawag sila ni Kristo. Personal yun, gitawag ni Kristo. Karon, madawat na to ang pagtawag ni Kristo, pinaagi sa pagdawat kaniya sa bautismo. Kay pinaagi sa bautismo, nadawat na to si Ginoong Jesucristo. Galatia Kapitulo 3, versikulo 27. So kanang giingon din sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 17, dili na sa bisan kinsa lang. Dili na nga, nasa bisikin sa mga sulpot, no. Hindi na mao. Kanang gingon din na nga magwali, mga lalaking, mga babae, refer na sa mga binunyagan, bautismado, nga gitudluan sa mga apostol, kay madawat ang pagtupi na agi sa pagwali, nga gipadalapod ang pagwawali. Romans chapter 10, verse 14 to 15. Mabato, importante na sa kuha ka ng magwali-wali, o kasi may nagpadala nimo, anos ang mga gipadala, kinsang otoridad imo gigamit sa pag-tawag ini pag-invoke nimo aron makahimo ka sa pagwali. Pag di ka makatubag ana, buti pasabot kana nga magawali, bugos na, peke na. So mo lagi ka nang lisod kayo ba ka nang sige kag angkon pero wa kay ka pamatuod. Kaya kung hindi pamatuod, mahimo ang katawanan sa kinaulihian. So again ha, pag abot sa Bagong Testamento, nawala ang pari. Og ang tawag ining hingpit nga pagkapari, nagsugod kang Ginoong Jesucristo kay si Kristo apostol og pangulong pari sa atong pagtuo. Sila wala man sila pari, di epiki na sila. Kita naman ti pari si Kristo atong pangulong pari. At the same time naapod sa mga galamay o naapod sa mga membro nga mga pari nga sumala pa ni Saint John gingharian sa mga pari. So mo pasakop anang pundok nga way mga pari. Kung pasakop man ang pundok nga way mga pari, disgrasya inyong kalag din na. Kung di mo pangwartahan, imperno pag yun inyong kalag. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po din ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.